Nisawop ng adlaw ato nang ibalhin ng kabaw sa atong balhinanan na mao ang kapungturan. Ato kining Hugot sa usa ka kahoy nga lig-on para di sa makapuhi. O diba? Tarungon na tog Hugot sama sa paghugot sa atong kasing-kasing para di makabuhi sa lain. Dinhing dapit-dapit singgit ang tanan. Alone and loved, that's how I feel. I dream all night and day. Could you give us a chance if you mind? And I deserve it, please, one last time. Could you give us a chance? We'll be so fine. I hope one day, somehow, I always will meet again. Cause I've been wondering why we still play as we were friends. So, what's up ka sisters ka brothers? This is Marie. Welcome back to my YouTube channel. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga new uploads ko. So, for today's video is... So guys, ubahin ko mamalhin kong kabaw. Kaya isugo kong papakaning butan ta pagkatao bitaw. Char! Nadi ko dari sa pungtod. Oh, moto mong balay ta. So guys, nako dari sa pungtod. Nga na parang nahanghang kaayo. O gikan pa ko dito kinanawran. Lauran. Layo sa iya ha. Char. So guys, diyan ako namalhin kong kabaw. Kaya arang hangak ka. Nahangak-hangak pa sa biyaan niya. So yun guys, narang kabaw. Ang balhinan. Naka-jacket si ate. Giigang. Guys, nakos kinapungturan. Kinapungturan sa amuang nguan kay daghan magsagbot diring dapita. Pero wa siya diri. Igit. Mana yang Che. At sa bapuning dapitan na ibalhin. Nahurot na magsagbot. Nahurot ng sagbot. Nahurot. Nahurot na tuo ka no? Wow! Nahurot ng sagbot. Guys ni. Unang nanabsabag mga kabaw. Hanga ka eh! Ako ra guys, namalhin na nagkabaw kay wakoy kauban. Kay busy sila sa lain. Basta busy hangak sa hunong sa... Oh my god. Gitog na ako kay snow, wari mo. Snow. Asa ba putang dapita o guys? Parang kabaw, nawahin ako. Bibiyaan ako niya. Hindi mo ko yung priority. Diba? Pag I'm homeland. For all the Philippines. Diri na lang nina ko ikot. Asa ba po nina ko ikot? So yun guys, man ako pamalig kabaw. Karang kabaw ta. Nanabsab na siya. Siya. Ako rin juga sabat-sabat dari isnuan ba. Tungtun. Mudong ta dito na kinababuan. Dito Nag-snow. Pwede ni mo isinggit mong gibati diring dapita. Nanong ikaw pa man eh. Higit. Unang ta na diris. Kinababuan. Oh. Fire. Kita na ni mo guys pagkaanindot
sama sa kanindot sa pagmata na ako sa kabuntagon kung ikaw ang ahong makita. Oh my God! Hangak ba? Kanindot ka adyo diri oh. Tanawa, kanindot. Nindot kaayo oy. Kag akara diri oy. Kag I feel alone without you. Natanawa nindot to. O diri tang dapita ko no. Dari mi balhin na mo ang kabaw kay nagagsagbot bitaw. O tanawa. Champion, my friend. Woo! Yawan bitaw ta diri. Woo! Hoy! Ngano ni Mia Mangka? Itayo bende. So guys, nindot jud na. Hangin ka jud. I feel the nature here. Karabug kabug eh. Nindot. Tara gisa ka na mo kakabot ta. Mag picture sa ako. Diri makita ni mo ag kanang pasong. Ay pasong na no? Datag ditong dapita oh. Layo-layo habog man gunin siya nga pungtod. And then makita nimo ang lugar nga duo sa inyo. So guys, mo to. So guys, man tagpamalhin mo uli na to sa balay. Kay magpahinga ta kay hanga kaayo ni sa kadering dapita oy. So mo to wa si jay imong kauban eh. So guys, mo uli na ta. Thank you guys for watching my video and see you again in my next upload and don't forget to subscribe. God bless. Bye bye.